Gingong nalambigit sa pagkidnap sa Italyanong pari nga si Father Giancarlo Bossi niadtong tuig 2007 patay sa engkwentro sa Zamboanga CIty. Patay sa operasyon sa kapulisan sa sundalo sa Zamboanga CIty ang giingong miyembro sa Kidnapper ransom group yang gisilbi sa otoridad ang arrest warrant ini sa sitio Sahaya, Barangay Mampang. Nisukol kuno ang sospek nga si Samad Awang alias Ahmad Jamad gamit ang caliber 45 nga pusil. Hinungdan nga giposil siya sa operatiba. Ang suspect doon ay kasong serious illegal detention, kidnapping ug hostage taking. Usa siya sa responsable sa pagdagit kang Father Giancarlo Bossi, ang Italianong pari kinsa gidagit sa Abu Sayyaf sa Payaw sa Zamboanga Sibugay niadtong 2007. Nalambigit sab siya sa pagpangdagit kang Joel Endino sa Ipil Zamboanga Sibugay niadtong 2011 ug teacher nga si Cathy Kasipong niadtong 2013.